Kadali lang higala, ayo sa escape. Natinga ka karon sitwasyon na gana kay kag problema, nakaingon kag murag wala man ko tabangi sa Ginoo. Nganong naingani man lisod man kaya kong sitwasyon. Sa problema ko, may mga panahon na nadiskurahe ko sa akong kinabuhi. So naagi mga panahon na mabati nato ang iana. Pero timan-an nato na ang Ginoo wala nagkulang sa tuwa. Nabi nato wala siya gihimo, pero kanunay na siya ginahimo sa ato bisan sa mga butang nga wala natong mahibawi. Kung kwintahon lang ang tanang gihimo sa atong Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud nato mahimo. Like aning calculator sa akong t-shirt, no? Kung i-compute lang ang tanang butang nga gihimo sa Dios kanato, dili kayang ma-compute tungod kay ang Dios dako kay siya gihimo. Na dapat dili nato i-discourage ang mga butang nga naa man tay problema na sinati karon. Pero pabilin lang nga mosalig ta sa Ginoo. Kanang imong na sinati karon na problema, mga kabugaton, giampingan ka sa Ginoo. Iya kang giatiman. Sama sa nasulat diri sa 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pasabot ng Ginoo, wala nagpasagad ka nato. Giatiman kaniya sa panahon na naa kay problema, sa panahon na naa kas kalipay, sa tanang panahon adunay pag-atiman ang Ginoo kanato ang tanan. Ang timan-an lang gyud nato ng Ginoo na higugma sa ato. Kung ang tao gani na nahigugma, grabe na siya mutabang, grabe na siya moatiman, labaw na ang Ginoo na nahigugma kanato. Kung ang tao gani moingon na nahigugma, mapakyas man, pero ang Ginoo ang iyang paghigugma kanato dili gayud mapakyas. Ug mabasa ka na nato sa iyang pulong. Busa igsuon karon nga ikaw naglantaw ni nga video, ayaw ka wala og paglaom. Pabilin, mulahutay gayud sa pag-alagad, sa pagsalig sa Ginoo, kay moabot ang panahon na malipay rakaon niya. Ang katong mga problema, ang karon ng mga problema na imong masinati, lumalabay lamang. Apan ang kadaugan nato diya sa Ginoo, kupta nato, kay hapit na nato ni maangkon. Pabilin lang na matinud-anon diya sa atong Ginoo, kay ang Dios matinud-anon siya kanunay kanatong tanan. God bless ug pabilin nga may nampuon ug pagbasa kanunay sa iyang pulong.